Arime. Ay, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo alagad si Kanginan, Trifong Morales, and then may partner ka pa ng kodari si Randy Ted. Kumusta ka mo tan asap kita? Always say a prayer mo na importante nga itong pagpanalangin sa itong labaw magagawang word. Thank you. Thank you guys mga grasya. Ngayon mong gihatag ka na mo. Huwag sa tibok kalibutan ng kalinaw. Ngayon mong gihatag sab ka na mo. Thank you Lord. O ako sa rin pangumusta sa mga kanita mga Lantay Boys ha. Lantay Boys. Kanang inyong mga mayang buhat mo yung itong pangitaon ng napita. Okay. Salamat sa inyong pagpapaminaw sab. Yan napita sa Agos, Lapu City. Sa mga Lantay Boys. O ganito sab sa kong amigong konsyal. Si konsyal Montor Tatoy. Okay. Diya sa Lapu City. Thank you kayo. Konsyal, yung mga constituents ni Mino. Diya sa Panganan. Ay Isla Panganan, Lapu City. Thank you. Okay. Bueno, sa tampo ka na itong natagan ng Portugano. Pinadakin sa ka, babae. Ngayon patago ng singahan nga Duna. Ini gibatan ng dua sa radyo ni Ray Arellano. Kasi ang atong singer si Duna. Problema bahin ni sa kapuyo sa akong tatay. Gamay pa manggod ko nga namatay akong nanay. Unya karon nga dako nako nangita nagpulis sa akong inahan ang akong tatay. Ug mao niya akong naproblemahan. Pero araw inyo kay masabtan ang akong sigilanon ingon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal. Hala. Uy, sa Tatay Bencio man ni kauban yung bagong asawa. Nangumpra di ay sila. Pilay pusta ani. Manghambog na sad ning bagong kapuyo sa kong amahan nga siya mo nagasto ini. Bisag si tatay gyud, matay pa o. Sabag ni bidiri. Ko haari ko man ako kinumpra. Oh, naananay. O di lang sa ibutan sa lamis ang mga kinumpra dong ha. Kay ako rin arin sa anak. Ako rin madudan ang uban sa ref. Sige, dahil hakay mo pahuway ko. Lagi Unda ko. niya kong hari, ha? Sige, sundo na tika diha. Pagtigong sa kusog dito ha. Ay, nakainom na kong pang pahuway, dahil. Ayaw magdugay, ha? Doon na. Unsa man ka diha, oy. Nagtanga ka man. Tabangi ko nga rin, oy. Berbida. Ako pa'y nagasto, ako pa'y manumpla na, ako pa'y manood ni si Ref. Daan pa ko. Maragit yung kwarta kang tatay ra ba? Hoy! Tita. Ako ra anak, tita. Day. Kamura mo kag dunay problema hinukto ko kadiya. Murag wa na ko kauyon sa batasan nagpakita sa kapuyo ni tatay da. Ay, sos, kaon ka ni moro ni Dudong o dubuldi. Lami pa kayo nga Kapag ako nagtakan nung naglagot pa ko. Tini. Tao na na. Mura bag mihinay-hinay na gawas ang tinuod niyang batasan? Mailang, God. Huwag magtanaw ng naong ng daan na. Sus, tao kay. Pagtutasan na daan. Maugid, maglagot ko na mabayhala, no? Tubagon ko namang gina ba? Asa ba ko mo ilaw idara na basta maldita o salbahis? Ayaw sa day, kay asawa ng tao na sa mga tatay. Asawa gud ko, wala sila makasal? Ay, bisa na. Di maayo na magdumot ka. Di sila kabasol na ko, eh. Tungod sa bati o batasan anang iyang kapuyo, tungod sa kabati o batasan. Paita, basta makita gay na ako nga mura dili maayo iyang gipakitang ihok. Aw, piti gina. Day. Nisulti ko sa lalaki nga akong gimahal tungod kay nahibaw ko nga siya ang akong kasaligan kay bisan ang akong amahan di naman mosalig nako ug adto siya molaban sa babae nga iyang gimahal. Mao ka usa ka adlaw anak. Ako'y kadagan ang labanan. Kang tatay maning karsunis. Kaya naman akong siguroon bi ug ang iyang sinina nga para panlakaw. Doon na. Unsa man na? Ha? Saan man na ni mo mga karsoni si tatay ni mo? Akong labhan. Ibutala na diha. Ako na labaan na. Ang ka na lang imo mo'y labi. Nga naman. Ay na lang ko nagpagutaan na. Ako rin bahala na sininang tatay ni mo. Kung gusto ka ng imo mo'y labi. Ibutala na diha. Ano sa di kayo tuyo ano niya, no? Huwag ka rin siya mapabilib ni tatay. Bita, muna na pag... Pero lagi ko'y nahitabo para sa kong tatay. Maniit lang ko, be. Ngika, no? Kung sa kay plano ano niya ay... Panito ko Sa manak. Tayo na kay kwarta diha. Gano manak, ha? May paliton manggod ko para sa mga eskwelahan tay. Unya, pagpalit sa kong sapatos kay hilis na kay ang lapalapas sa akong sapatos. Pila man tayo kinahanglan mo, anak. Bisag usa ka libo lang tay. Kada naman baratuhon ang akong paliton nga sapatos. Tayo sa kadiyot, ha?
Oh, Dali rag makadiot dire. sabay problema. Naapay kwarta na to diha. Tagay ra ko sa kalibo ni si Duna. Para saon man. Ipalit ko niyang sapatos, niya napod ko nun sa ipalito noon sa iyong eskwelahan. Unya, ganun karon pa man sa ni Sulte. Wala ba ko kwarta dire? Ang ako din gihatag ni mo na kurot na. Ah, pila ra ko tong imong gihatag nako eh. Nangumpra ba ako atong sang adlaw? Pila raman to atong gikumpragang. 10,000 raman to ako gihatag. Kada akong gihatag ni mo, 10,000 to. Murag, doon raman to sa mga 3,000 ang gikumpra tingali na to. Ay, saba diha oy. Pataka ka man lang. Wala galagi ko wala ko kwarta dire oy. Mangayo pa mangganit ako nimo ron. Oh, sige na lang nak. Mangita lang kong kwarta ugma ha. Ugma na lang taga-taga eh. Ayaw na lang tayo eh. Sunod tay, ayaw pa takagbilin na imong kwarta ha. Kung di ka tahipos ana tay, ako ihipos. Unsa? Hoy, Duna. Mag-istorya na gud ta. May tuyo ka? Tutong imong gisulti kanina. Ngayon sa unsa pa? Ganun niingon man ka nga kanang imong kwarta tay, ayaw pa ta kibilin ana ha. Kung dili ka kahipos ana, nga ikaw mo hipos. Sa may buot mong ipasabot ana. Wala pa kay nga naman. So klaro kayo. Nalili ko nung mapahatag ang kwarta si mong tatay. Oh, kay nga naman. Asawa ka? Animal ay. Nanginsulto ka na ako? Wa. Nagsulti lang ko sa tinuod. Nga naman. Unsa day ka? Kasado ka sa kong tatay? Bisag dili pa may kasado. Pero may katungod ko. Kay doon na may relasyon. Ug sa madugay sa madali, musugot ka magsadili, kami gihapon si tatay nimo ang mag-uban. Ug ikaw, kung wa kay gusto nako nga mamahin mo nimong ikaduhang inahan, pwede ka mo layas din eh. Uy, kahilas gud nimo. Kinsagot taong kamo palayas nako. Ikaw nga di igdugo namo? Ha? Musugot kay sa dili. Ako na ang ikaduhang asawa sa mong amahan. In your dreams. Karon nga nigawas na ang tinuod nimong kolor, dili mahitabo nga dawaton ta ka nga ikaduhan akong inahan. Uy, kahilas, baya ni mo. Uy, wasa ko'y plano, uy, nga manginahan ni mo, day. Kalayo ra ni mo sa akong beauty. Yes, you're definitely correct. Ako beauty. Imo, beautyhon. Sigam na imong mata. Uy, bantay na ha. Bantay kay basig matagak. Katagakon na ba na imong kalimutaw? Animal ka? Kipugal-pugalan ko ni mo. Magkatawa man lang tanimo, uy. Uy, uy, uy. Kimaan ining kibuhati mo karon ha? Di ko gid ni kalimtan. Dili pa, uwe. Sure? Limot manggani kag pangilay anang imong usak mata. Nay unay, ang usa. Nay tanawa sa imong usa ka kilay ay. Tanawa, wa nag-angay. Murag upaw. Wa pa man di. Tampaw. Sige, ini animal. Palihog ha. Unsa? Kadang imong kilay, klaro ha kay bawog na kaayo. Kung tan-awon ka ang imong kilay, magit McDonald. You sit up. Kaluntad ako. Ayaw po binalitahi ha. Kay mas maldita pa ko nimo. Pero kung magbinuutan ka, magbinuutan sa ko nimo. Kana mo huna-huna. Shit ta. Animal ka doon na. Paningkamutan ko nga mapahawa ka inimbaya. Pre, Vincio. Kana bang imong ipuli sa mga asawa ba, pre? Kana tagadiin man na, pre. Ang butog tagadiin na siya, pre, oy. May klaro. Pero, bahala na. Ang importante nga dadaan ako sa bahay. Nalipay ka, pre. Nga dadaanin mo sa sabay, pre. Pre, kay may mukupay-kupay naman magabi, eh. Noon na imong kalipay, pre. Kupay-kupay. Pero wag ka maghuna-una sa mga anak, pre. Huwag nalipay basta siya, pre. Pre, muheng, usagoy. Pre, ka naklaro ha, na, pre. Barkada biya tagi ka sa bikagbay patano. Basi ikaw rin nalipay na, pre. Unya imong mga hindi na nagkanto sa mga anak, pre. Wala, pre. Kuan, pre, mosabot na akong anak, pre, oy. Tiguang na good ko. Siyempre, mulang tawag ng akong anak ko noon sa'y akong kalipay. Oh, depende man na, pre. Ha? Usay depende, pre. Depende sa imong ikapuyo kung malipay ba imong anak, pre. Kasagaran na ba, no, pre? Labi nagbabay. Dili ginusugot, pre. Nga ilang namatay na nga inahan, pre. Ilisan na yun silang amahan. Sakit, pre, kaya na, pre, sa anak. Kaya labi na kung mahal kayo nilang ilang inahan. Ako lagi, pre. Pero sa madugay, ay, makasabutan na siya, oy. O sabi gusto niya, siya rin malipay. Ako, wabayag yun ko magsupak-supakan ng ilang relasyon sa iyang uyab. Nga ako, hilabtan ko niya. Oh, mag-ubag yun ang among relasyon. Pre. Dang,
Unsa man, ha? Ay, unsa ka tinuod nga mahal ko nimo, gang. Ay, labaw pa sa kong kinabuhi. Yoy, atik sa kada. Pero bitaw ka, di good na atik ba? Unya, kung doon ay mga tao nga wa makauyon sa atong relasyon, gang. Bisag kinsa pa na sila. Dili sila makabungkag na to, kang. Bisan ang imong anak, gang. Oh, mura magukag na to kandiha, gang. Unsaon naman lang, og tananglit ang imong anak mo, mubabag sa itong relasyon, musugot ka nga makabuwag ta. Dili, kang. Dili sa makabuwag na to. Tinuod, gang. Kang. Bisan pala ko kanak. Di na makabuwag na to, duha. Oh, maayo kayo at kamulakaw. Ugwa sa din ang imong gisaligan. Siguro ka nga akong gisaligan? Basik imong gisaligan? Maayo kay nakasabot ka. Sultihan lang ka ha. Ako pa nimo, no? Magbinutan ka na ako. Kay makapuyo ka pa aning baya. Pero og magminaldita ka, ha, sorry, palayason, tago ka aning baya. Come on. Tanawon tag kinsay palayaso nato dinhi. Tanawon ta. Oh, tanaw na to. Wa ka makauyon ako? Ako sabo kung makauyon ni mo, day. Dili kay ako ray wa makauyon nimo uy. Tanang mga tawo makauyon sa imong batasan kay di makaog iro. Mas may pang iro kay makaon pa. Unsa? Isukol gid ko uy kay nahibaw ko nga doon na siya giapas sa akong amahan. Iya lang gipangwartahan. Unya may nagbalita nako nga dili maayo. Oh. Hello? Ha? Oo, iya kong anak. Anak kong Vivencio Baligtiaw. Ha? Tinuod ka? Saan ang ospital ah? Kinuha ko. Sige. Anak ko na paingon. Dili. Mabuhi pa akong tatay. Mabuhi pa lagi siya. Pwede mabuhi ko to. Dili man. Lagi mo taos burgi. Hindi ko mabuhi na bigat na yung mga tao. Ah? Bihang namatay si tatay tungod kay naligsan, kami na lang duha og ang kontraryo kay nakong asawa-asawa sa akong amahan, asawa nga kolorom. Unya, Oh, karon nawala sa tatay nimo, kita na lang duha. nga na magkita na lang duha. Hadlo ka kay magsukbagay ta. Oh, Bisag usap pa kadangaw di ka sibugan. Sukol may kog laki, ikaw pang tiguang na. sakit-sakit sa to, day. O say gusto nimo, pinaksitay? Nahibaw ka atong unang semana na ako gibaharan, lalaki pa to, ambot og buhi pa baka to. Diyon sa man ay nimo? Ay ako ra gitustok ang kilid sa tukog sa barbecue. Ha? Mga ikaw, gusto kang buslutan ta kang kilid mo, ha? Gusto kang tauran ko na gripo? Sulti lang. Kung dili ka gusto nga mabuslot ang kilid nimo, pahawa ining baya, kay na. Ha, wala ba kay labot ini? Sa ako ning ginikanan, sa akong inahan o kamahan, ikaw, dagsa ka lang dinhi. Busa kung ako pa ikaw, pahawa dinhi. Kung dili ka gusto mabuslot ng kilid nimo. Mao ba? Pwes, tan-aon ta. Girecord ko ning imong gisulti, day. Oh. Imo kong gibaharan. Nayo, ebidensya ni nga imo kong gihadlok. Kung dili ka gustong ikihati ka, ikaw mao'y layas ining baya. Layas! Mao ni akong problema, iya man kong gihadlok na ikiha ko niya og death threat. Kung mulayas ko, dili ko niya ikiha. Unya mapriso ko kung tinud-on niya kung ikiha ko. May ebidensya ko no siya kayang girecord ang among conversation. Unsa may akong buhaton? Ako na lang kay mubiyas among bay. Unsa may ako ang pasultihon? Donna. Lan! Guyat! Hello, good morning! Hello, the Brad, good morning! Ay,
Ay, nag-inom ko tao kong Sed Panyawan ko. Kananay bawat ko. Salamat gito tanan labi na gyud sa mga tao nga sama na ko inom og Sed Panyawan Coffee Mix, the best kay natong imnuna padung sa atong trabahoan. The best gyud kayo, nindot gyud kayo. Nya kanington ta kondisyon ta sa trabaho, nindot ang atong pamati sa atong kalawasan kay daghaning mga benepisyo nga atong makuha ni ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ay lamo kay bo nga dili di siya tamis kay gituyo na siya kay para ang mga diabetes diabetikon nga tao makainom og kape nga Sed Panyawan Coffee Mix. Natapos! Okay, o gako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain kayo, nag-Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Ayaw gyud sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ug sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo, unay ka magkaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan ug sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Maghapon, sa gabi, inig kaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug galing na itong na problema bayin sa kidney UTI, di na mo mag-uol, ayaw na mo kag-uol ug kabalaka ang inyong debate bayin sa kidney UTI. Tugod kay doon na makatambal, doon na makapaalibyo, makaayo anang atong gibati bayin sa kidney o UTI, kini mao ang Tugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Tugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule inom kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa atong kidney o UTI, Tugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao nga nag-imog number 1 sa tuang Sed Lenement Well, thank you yung kay ninyong tanan. Salamat yung kay ninyong tanan. Nga kamo ang nag-imog number 1 og nasayon pud kita. Kung sa epektibo nga to ang Sed Lenement Well, nga tinuod buwag tang sa atong panahon pamaol parkit sa klawasan barikos bins katul kutos kabataan atong dapi-dapi nga magsakit ba atong bagtak nga bikuga adaptasal na to sa Sed Lenement Well nga anharam mapalit sa butika di ba kay Sa butika lagi na ito papalit. Ang tinuod, ang original nga plus. Sed Lenement Well. Ang Sed Lenement Well. Butika lagi. Abot ka lang balik-balik ko. Naigara. Butika. Oh, tika. Baligya sa gawas. Dagay sa gawas. Pikira. Basta butika. Lagyon. Ang baligya sa Sed Lelement Well. Ay titibo kayo. O di gali. Sa Facebook na lang, Gabs. Kumusta ang page Sed Marketing, mga Igsoon. Nya i-type ninyo ang Panyawan Herbals na yun, no? Nya ayaw kalimot ka, i-like ang page, mga igala. Okay kayo. Nya makita dito na ang mga genuine Sed Marketing products. Okay. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing, mapalit na po sa Shopee, mga Igsoon. Ilagay ka salamat, mga Igsoon, sa pagsali nyo sa itong batugay nga plus Sed Lenement Well. Okay. Then, Ma'am! Salamat kayo ha. Ilaban na kanimo din ha, Mr. Sammy Lauron and Ma'am Merna Lauron sa Summer Sales Balero Lidkarkar. Salamat kayo yung mga staff, no? May ubay mo na ito mga staff diha sa paggamit sa itong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Adunay natural moisturizer. Pero ulit ang tanong mo sa amin doon na kay blackheads o whiteheads. Diretso ka mo sa pagpalaligo gamit na ito ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Pagpabilin ka mo younger looking o cuties artista. Nabinaw kang yung panit mo kanunay nga murag uga. Or katong buda pa ka mo up sa inyong nao o asarapit sa inyong bakang liog o sa abokton. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap ang gikan kini sa Sed Marketing. Salamat usab labi sa mga staff ni Father Red Rosales kinsa nag-birthday, balitin happy birthday Father Red Rosales sida sa San Vicente Liluan. Thank you. Ingon mo sab nila ni Reverend Father Alvin Villaflores kung kumasayop sa Dumaguete Metropolitan Cathedral. Salamat kaayo atong mga choir. Sed Celebrity Kojic Beauty Soap sa butika lamang kamo mangutana ha. Ginama sa Sed Marketing. Salamat. Ate Pres! Okay, ang send yun na ito ka na naglaawag. Si Inday doon na, Ate Pres. Ay, doon na. Si Inday doon na taon. Doon na problema taon na niyang ina-ina. Sige sila kaway, Ate Pres. Namatay na ba yung papa taon? Hindi ka sa ina-ina niya, eh? Hindi tao, eh. War ba katungod na? Ganit siya katungod na. Tinungod na, katungod. Oo, kung sa kay katungod na niya. Pero kung alam sa no, sa mga stepmother ng mga inani, hindi maayo, Ate Pres. Grabe yun. Wa siya katungod niya dili kadang anak ra ba gyud may dai dako katungod ng bay.
dili sa asawa. Oo. Nya ba sila magkasal, live-in lang, no? Oo niya, kato siguro higayon nga buhi pa yung papa, nga magparahig-parahig siya nga imong anak ra ba yun niya, discuss niya ba yung papa. Namatay. Karon ang wa mo gina siya katungod, wa siya kapirma og sa butang tandan. Wa, good. Oo, niya, Nya, ano siya may mabilidad tati. Dili, Gulyat, ang katong problema niya nga, ikihas siya. Kay tungod Di-record. pa nagsulti, nag-record niya, Ay, gadto ka na, de. patsun, dili man tingali siya mapriso, ana. Di. Nga naman nagawa, natural, makasulti ko, kay mo na, Ilan ka siya, sinti anak ko, adugay na ko siya yung pagtatar ngayon na naon ko niya. Ayaw kadlok, ana, doon na, oy. Dili na. Ay, hadlok na doon na, kay wagin siya katungod ay. Ayaw doon pagdiya sa inyong bahay. Ayaw yun. Ayaw Oh. doon. Ayaw kay magkatawa na siya, magdaan na siya dahil lalaki din na. Pulis mo amahan. Nya, kuanan ra ba kanang igatong sa dumang bayan natin pero no? Oo. Ingwar takingaw. Dili ka nang way batasan. Hmm? Way batasan nga pagka ina-ina ba? Murag sakit ta sa taning mga inani nga klase ati pres. Oo. Dili maayo. Di maayo. Manang ayaw gyud pag diya doon na ha sa inyong bay. Imo nang bay wa sa katungod. Ayaw gyud pag diya. Ayaw gyud pa. Bam, natin ubasa diya bam, di bam. Kaalam ni Solomon 4, versikulo 6. Kana be. Sa adlaw sa paghukom ang mga bata nga matawo gikan sa usa ka gidili nga panagtipon mahimong mga saksi sa sala sa ilang mga ginikanan ug magsaksi batok kanila. Kana. Akong gingon nga anak sa ginidili kapag tipon kanila panagtipon wa may klaro ang babae murag nang warta man lang sa amahan. Tagyod. Oh, Agila. tabo karon mas maayo nga iyang tawag ko ng iyang mga uyuan, mga iyaan, pahingin lang bayhana diha, oy. Hinlan gyud eh. Oh, Tuod eh. pananglitan nga. Tawagay mo mga kaliwat day. Oh, pananglitan maingon sa dito sa pulis nga gi-record nako. Muingon po ko nga, dili mo mo tana sir, kung anong nakasulti ko adto. Kana, sakit. Iyang sa kong ilong nga papawaon ko ng bay. Ano pa mo amling bay? Tinuod na. Oh, Oh. kay Sabi bam. kay pananglitan ug napakas buta tong ipakaslan. Oh, pananglitan ug ipakaslan na niya ang kining babayhana. Ang ako nadungog adto gikan ni Doktora Rosa Rosso, panganaog mo nining baya karon dayon. Ilabi na kung ang nagminyo pag-usab gulyat babae. Aha. Kanilaki man. Kanilaki man. Sa amon akong babae. Panganaog mo nining balaya karon dayon kay kining balaya balay sa unang pamilya. Ah. Karon ikaduha na mga pamilya wala na mo labot. Ilabi na ang babae ang nagminyong usab kay mausab ng iyang apelyido. Tinuod na. Oh. Ingay mo mga kakwanday, mga tiyo, imong tiya, imong mga igagaw. Pag pakwanday, may pahuhog na sa hagdan. Ay, bawo kay. Ay, sa doon, batas ginoo. Magsunod, kuanday, kanang... Dili sa tinuod bam do kadang may pay magsabot-sabot lang mo. Kuan ba? Di Istorya di gid madag sabot-sabot. Di gid madag sabot-sabot kay perteng hawra ginang bayhan na. Kadto lang daan nga nangitas kwarta, ingon nga, kuha mo yung kumpra nga. 10,000 man to, ingon taon ng papa. 10,000 niya, 3 man to lang gas, kuha mo din sobra siya. Wala ya. Ana bitaw klaro na kayo eh. Pwede sad og kanang mangutana ka diha sa inyong kapitan Inday, patabang ka man tungod sa imong problema. Unhi dito pakitabang. Ug moingon nga ay problema rin nga ang di ko consulting nga sa kung ipapawaw ko amo man ning pahay. Consulting ko di mao. Tinuod ay. Forbida. Kay kanang pananglitan sakto tingon imong gulyat nga magpapapaloy-paloy sa diha, magdanag laing laki diha. Oo, day, danag lain laki day. Tuo lang. Ay gyud pandir diha, ay gyud bahala na. Pananglitan day og mulakaw ka adto ka puyo sa iyong lugar. Unya, maadlaw maagi ka sa inyo magtanaw ka sa imong maghangad ka magtanaw sa imong bahay na ang kanang babae sa imong papa na nalaing laking kaipon. Dili magsakit imong dugan. Mahimutang ka makatuon ka makatuo kang maghayang. Dili oy. Mo na nga adto dai sa imong mga parente isumbong na siya aron anhaon na siya diha og sugtian sa kung si angay niyang buhaton kay sa kanimo pagulya wa man siya napirmahan, wa man siya kasabutan, wa man siya kontrata, wa man siya marriage contract. Apan sige na laging Doktora Rosa Rosso, kung namin yun nag-usab, wala na kayong may katungod diha, kay kanang balay na sa original nga pamilya. Ako, kwa na rin ako, ha? Bawa bitaw, nga kanang usingan na nagkita mi sa akong boyfriend, ako iputan na, kanang magpakasal na mo, kaya wa pa man sila makasal. So kaya yun, kuhaan ba kanang, naabag yung gugman, kay kini karon bisag, anak ra ka, kunya ikaduang babae sa mga papa, o ganyan pagpuyo, way gugma, perting gubuta, may ragin ka nabayot ko kuya. Ay, kining ako, di mo ni mo apply sa akong kinabuhi. Di mo ni mo apply sa kinabuhi, iwan mo ko namin nyo. Mabit naman ko. Salamat ako agad ito, tumanon. Kuna ko ang paso. Tiyo.